in Asama City, you're watching One TV News Channel. One TV News Channel. Serving you with information, news, sports, and public affairs. One TV News Channel. One TV News Channel. Serving you with love. Ang telebisyong pangmasa. One TV News Channel. One TV News Channel. One TV special, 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 special report, special report. One on one on One TV. One on one on One TV. Okay, higala, kumusta? Kinigihapan ninyong ubos nga higala, Adoni Desina. O kauban na to sa atong control karon na itong program director si Mr. Johnny Tommy. O ninihigayon naman kagigsunan na kahit tungod kay umaabot na ang atong bugnong lugay noon, no, atong eleksyon karong sunod tuig sa Mayo, atong paminawon ang mga plano o mga maayong programa nga atong makuha, no, sa atong mga personalidad nga magpapili, no, sa matawag na to nga sa bisan unsang mga posisyon sa gobyerno, labi na dinhi sa atong lokalidad sa Dakbayan, sa Usamis. Ilado na nato, no, kining personality nga atong mahinabi karon si Attorney Conilim, no, ang atong kanhi konsehal sa Dakbayan, sa Usamis. Dito magdugay magkakigsuna itong kuhaan sa unang pagpamahayag o pagtimbaya ang atong guwapa, no, o abtik nga abogada, no, way paglubad, no, murag si ma'am wala gyoy, murag wala gyoy, no, murag kanunay pang nagbikibilo or okay, ma'am, maayong Merry Christmas nimo. Merry Christmas, maayong adlaw na tong tanan og sa atong mga viewers karon nga gatan-aw na to karon, mga igsuo na to sa Usami City. Okay. Salamat kayo, ma'am. Dita maglangan mga kaigsunan atong ipasupot ang unang pangutana sa atong miaging mga bulan katong mipadayag si attorney nga sayahang deklarasyon, no, nga magpapili pagka mayor sa Usamis. Ato naging nadungog ang iyang ka-porsigedo na sa nasangpit nga serbisyo sa maabot. Ato siyang sublian pagpangutana kalabot nini. Klaruhon niya po nato kung nga nung eager or naningkamot o interesado pa siya nga magpapili o midagan pagkamayor sa atong syudad. Sa pirmiro, wa jud tay plano nga mudagan o balik. Pero kada adlaw na ihaw ang sa akong kinabuhi, sa akong kasing-kasing nga kanang kinahangla nga every time I think about it o gaasa gikan ang akong hawang, ang Usamis kuy musud sa ako ang kasing-kasing. So niadto kog pari akong ipangutana nga unsa may pasabot ani Father. Pero among that, daghan na kay kog mga text messages, mga kuan sa akong messenger nga magsigig hangyo nga tabangi mi ma'am, balik og dagan. Yan, so wala na ko gitagad. And then so ang sulti sa pari nako nga calling kuno na siya kay ang Ginoo kuno, anha mo sulti sa imong kasing-kasing. So niingon siya, not many are called to serve. Niya imo gyud nang kanang tubagon. So pag istorya na mo ni Presidente Duterte, isulti ang presidente nga ang Usamis gihimo na nako ground zero. So ingon siya nga narana ninyo og inyo nang padayonon ang kong mga programa, kay ang iyang mga programa is anti-corruption, anti-criminality ug anti-drugs. Og di mo og dili mo tabang o di ninyo padayonon, wa koy mahimo og mobalik nang inyohang ang Usamis og mga illegalities mo insulti. So upon reflection, yan ang kadaghan ang clamor nga astas kumbana, ni abot sa kumbana ang clamor. So mauto nga nag-meeting mis mga bata
kay di man pud mahimo nga ako ra po yung magdesider kay mao lagi na din ha mangutoy trauma na mo adtong last na kong pagdagan nga tagas kayo ang risks ba nga sa mga panghinabo. So didto naka-desider gyud mi nga kinahanglan tabangan gyud nato ang Usami City. Mautong naka-desider ta. So nibalik ta. And then nakita nako nga ang kahadlok ba nagpabilin gihapon dinhi sa Usamis despite nga nawa naman unta no, dapat unta wala na ang mga paruhinog dinhi butang lang nato. I'm sorry to mention that nga apelyido. But still nakita nako nga nagpabilin gyud ang kahadlok sa katawhan kay for so many years na inculcate na manggud na sa huna-huna sa ato ang maigsuon ris Usamis nga kinahanglan kita mahadlok, kinahanglan kita mahadlok. Whoever magdala og bunal dinhi mao gyud nay tan-aw sa mga tao nga imong hadlukan. And it is about time nga ang mga tao tabangan na nato nga mugawas na sa kapobrehon para maundang na ang sigig kahadlok. Maundang na ang pagkontrolar sa mga politiko sa katawhan. Kaya nga naman, ang poverty, manggud, mauni siya ang root sa tanan. Legalities, krimen, kahadlok. Mauni ang ako ag yung gusto nga mawa diri sa Usamis. Nga tabangan ako ang mga tao, tabangan akong Usamis nga mawa na ang kapobrehon para muundang na ang kahadlok. We gain, ang mga tao, mo gain og confidence. Mauni ako ang gusto gyud nga mahitabo dinhi. Mugyud na'y pinakapunuan no, ang kalisod. Pinakapunuan. At istorya na may anak ni Presidente Duterte. Nga maugyud ni ang problema nga nakita na ko sa Usamis. Ma'am, sa imong tanaw, kung palaran ta sa ato ang pagindahay sa pagservisyo sa katawhan, sa imong tanaw, dali ra ba ni himuon or mulungtad pa bagpila ka ana sa inani nga sitwasyon sa atong syudad nga naana gyud no dugay-dugay gyud nga panahon nga naata sa ingana nga kahadlok. Dili man kumingon nga ingana kasayon pero puhon makalingkod ko na ako'y immediate, na ako'y medium term ug na ako'y long term programs nga ako nang giset in place. Ang importante gyud nako nga tagaan gyud nako, strengthen nako ang labi na gyud ang mga kabus, mga kabatan-una nato ug ang mga yanong tao. Ngano man, particularly gyud ang atong mga kabus. Why? Nakita nako ang mga tao sa Usamis, pastilan luoy jud kayo. Kana bitaw magguanta magkanang mataghatag bitaw mi simple kay sila, malipay lang sila pakatao nimo murag kontento na gyud sila silang kinabuhi. Pero there is more to that. Atong tagaan silang dignidad nga dili nato sila hayloon lang taon o ganang rabag ato lang ikuan, hayloon nato silang kwarta. Taga nato silang respetar, taga nato silang gugma. Kay human beings man sila. So ang akong gusto, I know it's a difficult job but I know it can be done. So I have prepared programs, immediate, medium term and long term programs nga maka-uplift sa ilang panginabuhi, makasulbad sa kapobrehon, nga maka-empower. I will empower the, especially the poor, nga ako silang strengthen sa ilang livelihood, mag-imbitar ko og mga investors dinhi. So kana, it ma-develop man din ang confidence sa mga tao. So I firmly believe nga, dili ni madugay. Butang na to, 3 years ramang yun na ang usaka term sa usaka kanang mayor. I know, sa di pa mahuman ang 1 year, makagain na ni sila o confidence. Mm-mm. Possible, no? Possible kay kuan man, kanang naadampunta sa industriya, no, sa business sector. So, dalira ang pag-imbitar, no, sa mga investor unya pohon sa atong syudad. Dili pag yun, ana, much more sa imuhang gisulti. In addition po atong imuhang gisulti, ang ako ang gusto nga na ay kana bang shall we say consultation na ay participatory ang ako ang governance nga ang mga tao magkigistorya nako, maminaw ko sa katawhan,
gusto ko mahibaw unsa ilang mga yangungo para ako silang atimanon. Mauna. So with that, nga participatory ang ako ang governance, with that, nganong dili man madali ang pag-uswag sa ilahang maayong panginabuhi. Kay dinhi sa tua, ang kulang yun dinhi, pang-impliyo yun, no? Pang-impliyo, mga trabaho, magay kulang pa sa tua. Correct. Di pareha sa ubang syudad nga, nakaangat na gid sila. Yes. Ang kulang diri sa tua, kana, ang pang-trabaho, investors, lahi man gud ni ang tao may mo trabaho, lahi pud nang na-investors dinhi nga, ang mga tao maka-strengthen pud sa ilahang panginabuhi. Ug ang kulang pud dinhi ang confidence sa mga igsuon na to sa usamis, mogi kulang dinhi sa ato ang lugar nga. Wala ba'y mugiya nila? For so many years, sigitag political, naabitay division politically, kani siya tao ni Kinsa, kani tao ni Kinsa, ato na ning undangon. Kay, ug moingon tag, naatay mga programa para sa katauhan, usahon mang yun ni nato. Di man ko moingon nga, okay, kani siya, wa manimbutar na ko, sa Pikas Bando man eh, wa kay labot, ulay na ka. No, dili mahimo, i-unite na ko ang tanan, wad-o na ko ang kahadlok, para wala nagyoy politiko mo diktar sa atong mga katauhan diri sa usamis. Okay, nasayra na to ma'am, nga nagbisita po ka sa mga barangay o na kay mga gipanghatag nga murag parapol. Oo, mga barangays, atong gipang cluster kay kulang naman ang ato ang panahon sa pag kuan la kay nagduol naman ang Christmas no, and then naamay ato apong mga kauban, naaman sila yung mga engagements na pod, so gipang cluster nato ang mga barangays. Mm-hmm. Napoy uban nga individual ang ato ang pagduaw. Mm-hmm. Ato so, nang gibuhat. Response sa mga tagi barangay ma'am. Nindot ka ayog yun, ma-touched yun ka sa response sa mga katauhan nga, malipayon kayo sila ba? Unang din na ako makita nga, ang mga tao sa usamis, gamay rag yun kayo kalipay in town. Imulan silang pakataon, kontento na sila. Nganong, why can't we give them sa ilahang what is due them, bitaw, under the, sige, ingon sa constitution, mga basic na panirbisyo, health, education, ug uban pang mga kanang social services, anong di man mahatag na to? Nga naa naman na everything is in place. Unang, they deserve more. Let us give them back ilahang dignidad. Ma'am, balik tano sa mga kasikas no sa politika. Mahibawan, mahimo ba natong mahibawan o kinsa hotong or hanay karon sa atong lineup? Itagsa-tagsa nako. Ang sa ako ang busy mayor, si Michael Tagal. Daghan-daghan na ba ni sila ang ako ang line-up? Okay, rag akong tanawon. Ana-ana to si Filomeno Junjun Romero Jr. Igsuon ni siya ni kanhi Vice Mayor Roland Romero. Naapod na to si George Anggut, si Jeffrey Okang, usa ni siya ka-abogado. And then naapod na to si Francis Blanco, si Gerard Oligario, usa ka doktor, si Ferdinand Ong, Ferdinand Medina Ong, si Attorney Montemore, si Rolando Velayo, si Carlito Bodjongan, si Fritz Neil Boyet Balge, mga incumbent ni sila sa konseho na to karon. Naapod si Sunny Plaresa, si Loloy Cartagenas, incumbent gihapon ni, si Romeo R. Aragas, ug si Dodong Sakin. Mayon ni nga chemistry kay naatay mga eksperyensyado na no, nga mga konsihal dayon punan no sa ato pong mga bag-o sa maabot pod. Punan sa mga bag-o. So mo ni ang imong line composition sa ato ang sa kanang legislative department. Oo. Ma'am, kalabot sa dunay mga minggimaw nga mga issue kalabot sa murag na pasangilan ka nga remnant sa parohinog. Unsa ni ka tinuod? Daghan lagi ka ayong istorya nako nga
maulagi ni na lagi magsigi og pangistorya kuno nga ako kuno'y nagkadol sa mga remnants sa Paruhinog. Maayo pod nang imo kong taga-gigayon doon sa pag-explicar kay angay man pod ni nako tingali istoryahan ang katawhan og nganong nahitabo maning niya. After much reflection, kaning grupuhan ni duol ni sila nako. After much reflection, gasige mi gunahuna ni Governor Ocampos nga dawaton ba ni nato sila og dili. So ako sa akong kabahin, nagsige kog pamalandong nga sama ba sa usa ka inahan sa usa ka pamilya ug ang mga bata mag-away unsa may role sa usa ka inahan, iuli gyud na nimo ang mga bata for the good of the family. Kay ug mag-away ang pamilya, I am sure magka kuanay gyud, magubot gyud, magwatak-watak. So in the same line, ako isip inahan sa syudad, nagsugod ko karon nga gipakita nako ang katawhan sa usamis nga ni ana i-unite ta mo para sa kabag-an or para nato tanan. Kay kani sila, whether we like it or not, part mangyud ni sila sa usamis, sa ganahan ta og sa dili. So we start now, kalimta na nato ang ating political affiliations, ato nang putlon ang linya, mag-usa ta ngano man para sa kalambuan, para sa katawhan. So ang akong ipakita karon nga, although I am the most aggrieved person katong nahitabo sa 2010, daghan kaing negative nga nahitabo atong tuwa. We were forced to close some of our businesses kay tungod gitulis, isigig tulis, and lain daghan mga kuan ako mga leaders na inangamatay, ipampatay, and unsa pa. So in short, ako'y pinaka-agrabyado unta nga tao. But willing you go nga mupasaylo ko. Di ko kakalimot. Of course, di ko kakalimot kay human as I am. Di pag kumuingon nga, parang ingon kay ko nga, dali kay ko makalimot. Pero andam ko sa pagpasaylo. Nga naman, para sa katawhan sa usamis. I-let go na to para magsugod taan nyo. Padayuno na to ang mga programa ni Presidente Digong. And then we move forward. Mulambo ta. Maurag yun ang rason. Mm-mm. Makalibog ang kana nga issue, no? Kay, nagka inkwentro manggani mo sa mga Paruhinog. Nya sa politika niya karon na. Oh, napasanginlan nga nagkadal. Mm. Nagali uban din nga wagalita kasulod sa ilang barangay katong nagkampanya mi ni kanang among grupo. Di mi pasudlon sa mga barangay halls. But then ako na nang giset aside, dili na nako balik-balikon kay para gyud ni sa kabag-an sa katawhan sa usamis. Kay when do we stop forgiving? When panahon na gyud karon nga ato nang magpasaylo ay ta. Panahon na gyud karon nga muuswag na ang atong pamuyo. Mao gyud na ang ato, ang ako ang tumong og tinguha. Sa una, ma'am, no, nagka-cover man sad mi sa imong mga programa katong panahon nga konsehal pa ka. Sa pagkakaroon po nga na nagpatimaw na po ta sa katawhan sa usamis, unsa may mga particular gihapon nga mga kanabang mga panginahanglan nun sa atong mga kaigsuunan sa kabarangayan sa atong mga pagbisita karong mga panahon? Pareho ra gyud gihapon. As before, health, kakulangon sa services sa kanang health. Education, naagyapoy pagkakulangon gihapon. Livelihood, panginabuhi, naagyud gihapon. Sa peace and order, wala na kaikuna, wa na kaita na kuan sa peace and order. Kay, of course, ni aman ang ato ang chief, sincero, mangyud ka siya siyang efforts. Pero hinumduman nato nga ang kapobrehon maugyud ni siya gamot sa kriminalidad, sa illegalidad, mga illegal activities. Tanan, naagyud, maugyud ni ang main source ang kapobrehon. So we have to address this. Maugyud ni atong tanawon para masulbad ni sa uban bitong lugar.
panagsaon ra man kaayo ng kriminalidad kanang patay, panagsaon na kay na. Ngano man kay ang ilahang katawhan, ang ilahang mga lumulupyo na may dignidad didto, confident man sila. So butang nato ug mawa ni ang atong poverty, ma-address ni nato like sa usa ka pamilya ang amahan ug ang inahan nay trabaho ug masakit ilang bata, kamao naman sila, confident naman sila kay naa sila'y makuot nga kwarta, di na sila musigigyango og politiko ug ug moingon putag parte sa ilang edukasyon, although in the beginning tabangan nato kay wa man gyud. So ug na strengthened ng ilang panginabuhi sa edukasyon pod, confident pod sila nga makuha nila ang mga bata, mapadayon nila og eskwela, makaabot paganig kanang college, makahuman pag yun. So kinsa man ani mga tawhan nga makontrolar pag mga politiko, wala na. Wala na, kaya wala na may maminaw sa diliingon ko sa katong negative hal nga imong diktaran. Kanang oppressive kay nga pamaagi ba, muna akong pasabot. Og ang politiko, muna gusto niya nga maminaw pirmi ang mga tao, musuon niya o whatever unsa iyang gusto, kay magdiktar siya nga kinahanglan mauni, mauni. Of course, og strong na ang kahimtang sa katauhan, ano imo pa mang madiktahan? About aning lain po nga isyo nga, doon ay mga incumbent barangay captain nga, nakapadayag matod ka og mga negatibong mga pulong, aning mga issue sa hulga. Sa una rato katong daghan man kaay mga BHWs nga niabot gyud diri nako, nya daghan mag-text nga nahitabo bitaw tong 1 month nga pasungko ni Ma'am Hermie sa province. Unya kani mangong BHW ang ilahag yung unsay tawag ani niya, magna carta sa health, kuan pa ko health asa ako pay committee on health sa una katong konsehal pa ko way back 2007. Aware ko nga ang magna carta si Madam Hermie gyud mo'y nag kuan ani para sa protection sa mga BHWs, gani na dito ilang mga honorarium nga wa magalito na sunod sa syudad nga ako gyud galabi at tuntuan nga matagan gyud unta sila sakto kay naa mang gyud sa ilang magna carta. So, naabot sila nako nga considering ako mang gyud tumoy kuan sa health og mauligi na di kuno sila padtuon sa ilang mga kapitan, di na lang nako i sulti og unsang mga barangay. So ako silang giingnan nga og papahawaon mo sa inyong kapitan kay tungod magtuman gyud mo nga moadto mo didto, pahimua og sulat si kapitan in writing gyud nga unsay reason nga i-terminate mo ni kapitan para ato dayong nanghimog basis file nako og kaso. Maunay akong giyong pero wa ko manghulga, ako nang buhaton tinud-on gyud na nako. Kay isip abogada, dili man ko ingon no, kay tungod namulitik ako manggod ng oath no as a lawyer nga protektahan gyud nako ang mga kabus. Before I took when I took my oath of office katong pag-abogada nako, ingon gyud ko, nanumpa gyud ko nga protektahan gyud nako ang mga kabus, and I will continue to do that. I will continue to do that. Wala gud, nobody can stop me. I promise, ako gyud ang isaad sa mga kabus nga labanan gyud ta mo. So mauto ni tabo na no? Iladay na tingali nagpalikod sa mga kapitan nga pipila kabuk tulo kabuk ni sila nga niingon nga gihulga nako sila. Dili man ko manghulga kapitan, ako lang ako ginan tinud-on. Ang katungod lang no. Ang katungod ila man ang katungod nga ato din ang babagan nga dautan ba din ang moadtog kanang pasungko, di man siguro na ngilad og moadto pug summit itong Ma'am Hermie. Ganahan ta malipay nganong ato man silang pugngan, di ba? Bago lang unsay na come up nga mga hilskutanan kalabot sa inyong panagtagbo ni Chief Jovi Espinido. Nindot kaayo ang amo ang panagtagbo dito si Ma'am Hermie, Governor Hermie Ramiro, dito pod si Sir Leo Ocampos, ang mga board members, ako og akong bandutanan. Well, nag-open forum eh, og nindot kay mong naabtan. Nga sinsiro pod kayo si Chief Jovi Espinido pag
pagpatuman sa unsay mando pud niya sa balaod isip usa ka chief of police nato sa atong lugar. So ang iyaha lang gusto nga walay dautay and then why vote buying ug malinawon nga ang resulta malinawon honest elections nga ang demokrasya mo prevail gyud. So saludo kay ko, dako kay nakong pagsalamat, pagpasalamat ni Sir Jovi Espinido. Salamat gyud kay sir. Apil na ba ni ang kanibang attention pod sa COMELEC kay murag na narabatay experience pod ani ma'am no. Of course ang usa gyud ani ni ang mo initiate ang COMELEC gyud kay kanitanan under man sa COMELEC, but still si Sir Jovi nagkuan gihapon siya no, nagkanang naagyapon siya mando ni presidente nga kanang usa pud siya nga lugar nga how do you call this, usa pud siya nga nag-initiate pud ani ni aba. Mauni. Okay, naghisgot man ta kalabot sa kanabang no sa inyo hang nisgutan ni chief no nga kanabang free or bukas no ang atong pag pili no kinsa atong ganahan nga mo hatag sa rinda sa pangagamhanan no kining issue kalabot sa ining sa mga bits w particular attorney unsa ni katinuod nga dunay kung dunay issue nga kung mapugngan ka nga mo tambong sa tapok-tapok din murag tangtangon ka sa listing o sa maning niya daghan kaayo gyud nahitabo and it's not only mga BHWs dinha po yung mga pipila ka kapitan nga di mi pasudlon sa ilahang barangay halls kay kuno mo ni daghan kay rason gani giputlan pud mig suga diri sa mo ang unsito gani sa usa na mo ka kaning gift giving ba kami na lang may gani to katong usa ka balay was kind enough nga ipatap katong tag-iya sa balay was kind enough nga gipatap taon mi didtog suga motong nahitabo ang amo ag yung hatag-hatag kay dili lagi pud gyud kuno pwede ambot lang og unsay rason nga dili pwede nga og ato nang tan-aon public property man gyud na di man gyud na ipanag-iyahan usa ka tawo og pipila ka tawo naapoy daghan kaayong mga reports nga naabot nako nga ang mga tawo kuno labi na dito sa Malaubang mga BHW sa uba Malaubang nga ang mata mga tawo kuno manggawas pangatngan kuno unya hulgaon kuno nga og adto mo sa pulong-pulong ni di ba to pulong-pulong ug moadto mo sa pulong-pulong ni Lim pangtangtangon mo sa master list kuno. Ako lang yun ang ipaklaro akong ipaabot sa atuang katauhan sa Osamis nga walay gahom ang BHW, walay gahom ang mga kapitan ug walay gahom og kinsay ilang amo, kinsay ilahang amo, walay gahom pagtangtang ninyo sa master list. Once na ana ang inyong ngalan dinha sa master list sa COMELEC, wala na'y makatangtang anang naa. Wala na. It's only through an opposition or a petition. Maurag yun ang pamaagi. Other than that, walay gamhanan nga politiko makahimo anang naa. Ako lang pong ipasabot din hinga ang ato unta mga kapitan ba ang amo na ninyo nato, no? Mga kapitan, ang amo sa ato ang mga kapitan, ang katauhan man. Nagpapili ni sila, kinsa may nagpili nila ang katauhan, ang lumulupyo sa inyong barangay. So, ang atong loyalty, tuwa unta dito sa mga tao, we should remain, maubi na'y mando sa balaod na to, we should remain apolitical, wala tay mga biases. So, ug atong pugan ang mga tao, di na to tagaan sila og demokrasya, di na to sila tagaag freedom, nga ug maayo ang ilahang gibuhat nganong ato mang sigig igiigihon nganong ato mang sigig hadlok-hadlokon. So hinumdumi ato mga kapitan, ayaw taon mo kalimot nga ang inyuhang amo ang nagpili ninyo ang inyuhang mga lumulupyo sa barangay, so ayaw gina ninyo kalimti, dili ta mo remain og loyal og usa ka politiko nga na bang oppressive ba, so undangon na nato magtinabangay takap. Sa katong pag sa pag tagbo no ni
Chief Espinido. Sa inyo harang bando? Sa amo pa itong bando. Amo itong bando, o. Oh, tanan. Among linya. Okay. Lastly, ma'am, no? Ato na lang dugang panawagan o unsa pa yung mga impormasyon nga atong ikapambit o ipadayag, ipadangat sa atong mga constituents din sa Dakbayan Susamis. Salamat kay sa higayon ninyo doon sa inyong gihatag kanako o usab akong isulti sa katawhan sa Usamis nga iuli nako sa katawhan ang tinud-anay ang gahom sa panggobyerno nga makatilaw na gyud mo og dedicated sincere public service karong umaabot nga election sa 2019. After that magsugod na ta para moabot na gyud, makabot na gyud nato ang kausaban. Merry Christmas, ma'am. Merry Christmas, Don. Okay. Moto mga kaigsunan, no, bisan hamubo ang pan-undanon, informative, no, ang gipadayag, no, sa atong kanhi konsehal sa Dakbayan sa Usamis, si Attorney Conilim. Og karong umabot nga Mayo, eleksyon sa Mayo, magpapili pagka mayor sa Dakbayan sa Usamis. Salamat kayo, ma'am. Salamat. Og okay, Merry Christmas. Good luck, ma'am, no. Salamat kayo. Og gikan po, no, sa among team, no, sa One TV News Channel Mindanao. Og manghinaot ta sa usa ka malipayong Pasko og mabungahong tuig 2019 og malinawon ang malinawon pagpahigayon, no, sa eleksyon karong 2019, particular sa Dakbayan sa Usamis. Gikan dinhi sa tong lokasyon, kauban nato ang ato ang bisita karon. Si Attorney Conilim, kini si Adoni Decena, o kauban sab nato ang atong program director si Mr. Johnny Tommy, atong reporter si Miss Charity Tommy. Dahang salamat. One on One on One TV. One on One on One TV. Osama City, you're watching One TV News Channel. One TV News Channel, serving you with information, news, sports, and public affairs. One TV News Channel. One TV News Channel, serving you with love. Ang telebisyon pangmasa. One TV News Channel. One TV News Channel.